Ay, ngayong hapon, ada ko diri sa atop sa balay. Ari ang gikuhaan og mga view diri sa igbaw sa balay sa akong atop sa akong balay. Na ada to sa panay mga bungtod ka. Nandito kay view diri. Kaya ako magpicturean diri ang kuan kay na may bunga. Sa kabuok. May katuha. Katulo. Opat ko. Ito May kaupat. Ano din eh. Nanaog naman ko kay ikaw naman ko diri nag video ako ni kaon kaniya kaon na ako si bye.